Bilin na pitap ka oy. Muhang nyo ako kay kakulapon ako sa kauhaw. Muhang nyo ko ba mga yung tubig nimo. Okay ra? Tay. Tay, pwede ta ka pamaray ka na imong tubig tay na bilin na pitap ka oy. Muhang nyo ako kay kakulapon ako sa kauhaw. Muhang nyo ko ba mga yung tubig nimo. Okay ra? Nara ka diri perme? Ha? Okay ra tay? Okay ra. Tagpila man ni. Kinsir man na. Sige sige tay. Salamat kay Alisa. Thank you kayo. Tay. Gisuwayan na video tiga tay. Nag-prank ako ba? Nag-vlog ako. Tay. Salamat kay sa mong kabutan imo kong gipainom ha. Gitagaan jud ko ng tubig ba. Tay, di tinuod nga giuhaw ko ha. Sige. Na ako'y palipay nimo. Ari. Ibutang sa diha. Di lang, ako sa ibutang niya. Tagaan di ka kwarta ha. Ha? Oh. Dako nagagalin. Kamay pa ko halin sir. Gamay pagkagalin. Atong punan nimong halin oh. Intos. Salamat. Ha? God bless ya tay. Unta daghan pa kag mahalin nga tubig ha. Kutob sa mga kuan din mamaray sa kuwang tubig na ano. Imo yung tagaan. Init yung panahon. Lagi init kay tayo niya. Isuwayan ako imong kabutan ba. Akong anak siya duhara ka buhok pero nangapo nanambulo na ninyo. Taga-asa man ka? Dari sa Alope sir. Taga Lopez ka kinsa nga antay Laila tabi. Bradji day ko ha. Antonio Manggabon sir. Antonio Manggabon sige tay. Tay. God bless mo ampo na sa Ginoo permit ha. Sige sir. Kaya tay nako sticker oh. Salamat kay ani sila. God matik na tay. Sa mga butan, naagi grasya maabot ha. Salamat kayo ani sir. So sa usa ka adlaw tay pila may ginensya nimo? Ang ginansya man ako 500. 500 sakto sad ha. Sige. Ya maninda pa karon o Maninda pa po kay. Para mapuno-punuan po ni ako kuan. ako ni ba kayo sa tubig? Kaniban limon mo ano. Ayaw kini lang tubig lang ko. Ha. Salamat kay sir. Tay, amping permi ha. Oh, Manila. Sige. So, vlogger rin ko tayo, social experiment ko tayo ba? Yuhaw ko ba? Ha? Mahir tayo, dugang-dugang sa imong ginensya. Ha? Salamat sir. Sige tayo.